One time when I was at the hospital, while waiting sa procedure nga buhaton sa ako o sa pagbasa sa doktor sa result sa akong mga check-up o mga laboratories, I had a chance to talk to some of the patients. Nag-istoryahan mi, nag-sharing mi, niabot ang among sharing sa lalom-lalom ng mga sharing as regards sa among mga gibati or mga sakit. And then he asked me, naingon siya, kabalo man siya nga pari ko, naingon siya, Father, it seems to me, nga murag dili tinuod nga naa kay sakit. It seems to me, nga feeling na ako, murag wala kay gibati, nga murag ang imong gi-share nga naa kay cancer, murag wala lang. What keeps you moving on? What keeps you to have that strong conviction and to have that positive outlook despite and in spite of your situation? That question of that encounter led me to reflect today sa atong ebanghelyo karong adlaw. Two things that I want to share with you, brothers and sisters, sa atong ebanghelyo. Duha ka butang. Una, it is interesting sa atong pagbasa labi na sa atong ebanghelyo, pabalik-balik ang gisulti. Ana ay una nga punto, proning or gitawag og putlon. Proning or sa uban pa breaking. I think this is a reminder for us today. In our gospel, kitang tanan gipahinumduman. At times in our life, in our journey in this so-called life, maka-experience kita og mga pronings or breakings. Aron kita mamunga og daghan. Ginaingon pa sa usa ka panultihon sa ako nadungog usab sa social media, nindot pod nga pamalandungan. Naingon didto, sometimes breakings or pronings is necessary in our life in order for us to have a breakthrough. However, before we experience that breakthrough, we need to experience the breakdown. At times in our life, mahadlok kita, nga kita maka-experience og kalisdanan o kasakit. At times in our life, mahadlok kita sa mga problema. Pero sa atong ebanghelyo karon kitang tanan gipahinumduman nga kanang mga breakdowns, kanang mga breakings or prunings in our life are necessary for us to grow. In our gospel today, it is so clear. Jesus said in our gospel today, ang puno o ang kahoy, ang sanga, kinahanglan putlan, aron kini mamungag daghan. Busa mga igsuon, unang pamalandong nga atong lantawon karon. Sa atong pagpuyo ni ining kalibutan, dili nato unta kini kahadlukan ang mga kasakit o problema. Hinunua ato kining pasalamatan, kay tungod ni ini, kita mamungag daghan. That is why, kung kita maka-experience o kasakit, kalisdanan, mga breakings or mga breakdowns in our life, it is so important for us to recognize the source. That is why the second point that I want to share with you, after we experience the breakings or prunings or pagputol, kita gipahinumduman, and Jesus is so clear in our gospel today. Pabilin, pabalik-balik niyang gisulti, pabilin kamo kanako, pabilin kamo kanako, kay kung kamo magpabilin kanako, kamo mamungag daghan. In other words, kitang tanan gipahinumduman, nga sa mga kasakit nga atong naagian, kita mamunga lang og daghan, kung kita magpabilin kang Jesus. Muna maigsuon kung na mga kasakit, unsa may mga breaking sa atong kinabuhi. For example, sa health, kung ikaw nagkasakit, kung ikaw naisakit, kung kita naisakit, that is part of pronings, that is part of breakings.
Sometimes breakdown, frustrations, disappointments, even depression. Those are necessary sometimes in our life for us to be reminded nga mag-amping sa atong lawas. Kaya usahay, kung watay sakit, magpataka na malampod taghimo ug unsa itong buhaton. Dugay matug, bisyo dinhi, inom dinhi, tanaw TV dito, bisan unsan lay buhaton. Sometimes we need to undergo that breakdowns or that pronings for us to be reminded of that. That is why today, kita gipahinumduman na nindot kaayo nga joke murag para po ni sa mga kabataan, para po ninyo, ginaingon pa. Ayaw hilaki ka ng kung gibiyaan ka, kay basin giluwas ka sa Dios sa dakong problema. Those are some of the breakings. No, labi na kaning mga kaning mga teenagers nga na dinhi nga maghikog kung buwagan, hinumdumi. Kung naay mawagtang, in one of my homilies, ako man ang gisulti, sometimes losing is a blessing because the Lord is preparing us something. Kung naay mawagtang, kini, regalo, kini, na ay grasya, giandam ang Ginoo nimo. That is why today, we are all reminded of that. Ang atong mga breakings, kung kini, kabubuton sa Dios, ayaw kahadloki. Kaya nga naman, giandam ka sa Ginoo, aron ikaw mamunga. However, we are also reminded, nga mamunga lang ka, kung ikaw magpabilin kaniya. Busa mga igsoon ko na ni Kristo, mao kini ang atuang pamalandungan karong ikalimang Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw. Mamalandong kita karon. Ikaw igsuon. Ikaw ba nagpabilin pa ba ngadto sa punuan? Ikaw isip sanga, kita gipahinumduman, kita mga sanga. Kita ba ang atong kinabuhi nagpabilin pa ba ngadto sa punuan? That is why atong pamalandungan ang atuang gitawag og relasyon sa Ginoo. How is your prayer life? Do you still have time to pray? Do you still have time to thank God for everything? Kay dili kita mamunga, mabuhat lang nato nga kita magpabilin sa Ginoo kung atong ma-develop ang relasyon ngadto kaniya. Kita gipahinumduman ni ana. Busa mo kining mga grasya nga atong pangayoon sa Ginoo. Hinumdumi, the closer we are to Jesus, the stronger we become. Makit-an nimo kung ikaw namunga na. For example, giunsa nimo or unsa imong attitude or towards sa imong mga problema. That experience sa katong amo kong dialogue with usa sa mga masakiton dito sa hospital. Naka-realize o naka-reflect ko, perhaps I am now, murag na munga na sab ko tungod sa akong relasyon usab sa Ginoo. Kaya nga naman, I look at my sickness as a gift. Manang positive ang ako ang pagtanaw. Mo nang murag para nako wala lang. Kaya nga naman, ningon ko, gamay ra na nga C, that is cancer. But I have big C, which is Christ who is with me and is always with me. So kana usa sa mga indication for me nga I am now bearing fruit nga ginaingon pa nga kung mas magpaduol ka sa Ginoo, mas nalig-on ka. Mo nang nindot po tan-awon, ikaw ba igsuon sa pag-atubang sa imong problema? Ikaw ba lig-on? Hinumdumi kung ikaw lig-on sa pag-atubang sa problema, kana nagpahinumdom nga ikaw duol na sa Ginoo. The closer we are to Jesus, the stronger we become. The farther we are to Jesus, the weaker we become. Amen. Palihog manindog o karon atong ipadayag ang atong pagtuo sa Ginoo.